Vilyaban. Ang sunod nga magpasundayag kaninyo mao ang MDRRMO, MCCC, RHU, PNP o BFP. Mao kini ang grupo nga kung adunay mga emerhensiya, sila ang manguna para masukna dayon ang maong panghitabo. Niadtong Mayo 1, 2023, adlaw Lunes, mga pasado alas 3 sa kadlaw, nahitabo diri sa atong lungsod ang dakong sunog nga diin daghan na ang mga balay o mga establishmento nga natupok sa dakong kalayo. Daghang nagkalain-laing lungsod ug mga personalidad ang nagpaabot kanatong og tabang. Kini nagpasabot lamang nga og kitang tanan magkahiusa, inumanan sa hugot nga pagsalig sa Ginoo, dali gayud masulbad ang problema. Kini ang mga pagsulay mao'y naghatag kanato og kalig-on sa pag-atubang sa mga hagit sa kinabuhi. Padayon kita sa pag-ampo nga unta ang tanang naapektuhan sa maong panghitabo magpabiling lig-on kauban sa ilang mga banay. Karong adlaw sa Pasko, mapasalamaton kita bisan paman adunay mga kapulian. Musampit kita sa atong mahal na patron, Senyor Santo Niño, ang balaang bata, ug madugog kita kaniya atol sa pagsaulog sa iyang adlaw na tawhan. Sana nagsilya sila, niyakot na ang
kita